Ako si Nympha, gidaingon, kung unsa ang punuan mauusab ang buma. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Tabangi ko pa. Tabangi ko. Suso, ano ka? Nagkuro ka man. Tagi ko kwarta pa pagdali. Usa man mo. Aron matambalan niya akong kipati ba? Dali na. Usi. Kaya oy. Sige na po, maluwi ka na ako ba? Tagi na kong kwarta pa. Dali. Unsa man? Okay ka na, Bay Silso? Okay na ko ba, Ariel? Basta may kwarta ka, mawag tang dayon ng imong pagkurog, Bay Silso. Niyara mo ko'y baligyo. Makapalit naman dayon ka. Grabihan ni mo, Celsus, ha? Sige pa rin kasi mong bisyo. Sorry, Niva. Ang saan nga. Magkurog naman ko kung maundang ko. Kung dili ka mo undang sa mong pagsigi ng inject, magbuwag ta. Ay, dili ko masugot, ha? Laban ti ka, Niva. Dili ko ni mo love, kay bisag unsaon takas pagbadlo nga mo undang ka ng bisyo, ha? Di ba ka mo patuon ako? Pasitang magbuwag na lang tani kasaya. Sige, Niva. Isaad na ko ni mo. Maundang na ko. Di lang ta magbuwag. Please, Niva. Nympha, kang salamat. Ikaw na din nakapaundang sa bisyo sa akong anak. Noy, mangyo lang sad ko nimo. Ayaw siya suportahi sa iyang bisyo. Mangayo gani siya kwarta nimo. Ayaw intawon hatagi. Maluoy magutawang kumagtanawang silsuday kung magkurog na siyang maayo din Nympha. Amahan manggod ko. Oo nga, di na puti yun. Mga mabalaka o maluoy ko ni Silso. Noy. Unsa bay? Dili na ka, ha? Dili na ko ba, Ariel, oy? Bisaan ako ni Nympha nga. Mubian ako sa akong bisyo. Mao ba? O kung mao ka na, last na lang nini mo. Iprita kay iniha kay murag bilig ko si mula binim pala. Shoot ako. Shoot! Di na ko ba? Di na ko ba, Ariel? Sorry, gigay ba, ha? Okay. Ako na lang ni. Uy. Ang sarap ng feeling ko. Last na lang bitaw din mo. Shoot. Baby, natintal. Natintal. Nawa. Pero bay, last na lang ginako ni Bay Ariel, ha? Last na lang, eh. No. Troy, anak. May napatayan ko nimo. Oh, siya na, ma. Nikaga mangkadong. Oh, Ay, nang maayot ang laging anak. Ay, naarao na. Ano bang suko ka mag nagita kang Troy, Silso? Animal ka.
Wadi ka musuod sa imong klase kay nabuang kasi mga barkada ng mga adik, ha? Bida, sakita to ba eh? Bida? Suman! Soy! Lalo mo! Gusto na mo, ha? Kuli ka! Gusto na mo! Ha? Dito mo ko ipon! Naunsa ba mo? Bida, maamahan na ako! Gusto na mo ito, Silso, ha? Silso! Roy! Gusto na mo! Matay! Inyo Tanawag kung sa'y resulta sa imong pagsukol sa imong amahan, Troy. Ha? Gidaki di sa ospital kay naggrabihan siya sa imong pagkulatan niya. Masali kong sukol niya nga, sakitan mo ko siya pagsukong ako. Bihisa na! Gibadlong ka lang niya kay nagbisiyo ka na. Ni-enter ka ng ginadiling drugas. Huwag itaw na'y ayaw, nak. Ayaw na itaw nagpadayo na. Patuo itaw sa imong amahan. Uy! Bida, no? Badlong siya na ko, sa? Muram sa luwa siya bisyo ko niya tos batanon pa siya. Mas bati itong papa ma kay injik ito gila ha. May gani kay buhi pa sa papa ang karon. Nga kanian to magpuli-puli ra sa dagom sa mga barkada. Oh. Diin ka nahibaw, anak, ha? Sa ako sa barkada. Anak sa barkada ang papasilso. Sino yung Ariel? Ako'y Ginoo ko. Tangtalay do ang ngipon ng pasilso. Tuga-tuga tao siya sukol ako. Sukmagyan ako. Mausandan ako. Lupig lagi. Probida. Nalipay kang nakatangtangkas ngipon sa imong amahan, Troy? Oh, proud kay ko. Nagpangako sa akong kagalingong amahan. Ay, naunso mo. Troy, adik ka? Oh, Ruby. Wa sa mayong pangisip ang usa ka anak. Ngayon no lang musukol sa kaugalingon ni ang amahan, Troy. Mga adik lang ang ingon ana. Sulti ko tinuod. Adik ka ba? Adi ko! Adi ko! Simbali pangutana, adi ko! Ruby! Sorry! Ruby! Naigiri sa Pika Sitio. Adto naman dito na pita magsuruyan si Troy. Kapasa ko nung imong anak ni. Surrender na ko, Silsoy. Ha? Kadi adto pa sa uyab pata nagsige na kog badlong nimo sa imong bisyo. Karon, mubadlong na sa kus atong anak. Kapoy na ko eh. Kikapoy na ko, Silso. Kapoy na kay ko. Ay. Neng! Oh. Hey! Uy. Si Troy ba? Nga pinipagdagkop sa mga pulis nga narinig kanina! Oh. Ha? Sos! O naning akong gikabalakan. Like father, like son, gyud. Ginoo ko. Ginoo ko. Ikaw na'y mahibaw sa akong anak. Kinsa marong nanuktok ko eh. Uy, hayag naman di ay. Kinsa na? Ma, ako ni ma. Oh, si Troy. Ah, nakagawas na siya sa prisuhan. Kadiyot lang na ka, kadiyot. Salamat kay pagawasan di ay kas mga pulis. Masasay ko. Masasay ebidensya na ko, anak ko. Maro man ko. Gutom ko ba? Kaon ko. Saman? Gutom ko. Kakadiyot Kaon kaya, ko. magpalit ko sa tindahan kay wa pa man ko makaluto nak. Gailit ang kwarta, be. Kaya palit akong pagkaon to sa daan, be. Ay, ako na lang dong. Mabiyay ako na lang, ma. Di kwarta, be. Oh.
500 man ang imong gihatag ni Troy. Nagdali man siya kay gutom na kuno kaayo. Unya wa man sa ko'y laing kwarta kadto ra man sad. Animal gining anak ka, eh. Hapon na. Wa pa niya giuli ni mong sukli. Akong apaso ning buwang na Celso, pasag kinalang tog sukli, basig mag-away na sad mong Troy! Celso! Ginoo ko, akong sundan si Celso. Ay, si Troy. Nakakita mo niya? Ha? Hoy! Ayin! Nga gano'n yan. Dalawa niyo. Ha! Ang animal ay naasa gamayng kwarto nga mo'y gihimong suyupanan. Karamo, ha? Ah! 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 Mga animal! Ay, Troy! Para! Lagi. Ah! Kanahan ka? Itan mo ba eh? Di ba ni Barak? Ako ni Papa! Ano? Sus! Ba't Pa! Kalitan ko! Sabi ni ko para! Napatay ni mong imong manbay! Pa! Pa! Ano ko? Pa! Pasiluwag mo! Pa! Napriso si Troy tungod sa iyang pagpusil patay sa iyang amahan. Giunay pagpatay ang amahan sa anak. Magto makasama ang kaagi ni Nympha, dinhing tulmanon. What's the style? Giunay pagpatay ang amahan sa anak style. Kini mo suglaron gisuwat ni Giselle Danyosos Cabrera, dalit sa RMN drama.